Puso karong buntaga atong mahinabi ang Mindanaoan entrepreneur sa nasod Canada. Atong sayron ang ilahang success story. Mao din na nato dugayon, mayong buntag Sir Alexander and Ma'am Janet Formentera. Daghan kayong salamat sa inyong panahon nga inyong gigahin kanamo sa At Home with GMA Regional TV. Hello Ma'am Jandy, maayong buntag. Labi na gyud sa mga nagpaminaw karon dinhi sa Davao o sa ato ang Atom with GMA Regional TV. Maayong buntag sa tanan. Yes, maayong buntag sa tanan diri sa At Home with GMA Regional TV program. Alright, ma'am and sir, paunsa ba mo nagsugod sa inyong business sa Canada? Among nasayran sab ha, nga kamo sab ang giilang first ever Filipino nga nahimong legal ang negosyo sa Canada. Nagsugod ang among business dito sa Canada. That was like 2016 talaga registered, no? Yes. But prior that, si Alex ang nauna og adto sa Canada. Si Alex akong husband. And then nag-work siya dito sa electronics. Yes. No, ang pagsugod niya una to is he is a production worker. Yes. So ako gikuha ko niya after a year. And then nag-work sa me for how many years? Unya nakita na mo madako kayong opportunity sa Canada. So naningkamot gid mi nga ang amo ang gilantaw nga dili lang ta sa kanunay ani nga manabaho. So layan po na to nga mo sugod ta og negosyo. So we start from insurance sa insurance, and then we are very successful as insurance agent. So mao to nga nakita namo unsa man nga negosyo ang atong itukod nga makatabang pud ta nga aron ang ilahang health ma-maintain into a good level. Nagawas nga makatabang sa health, makatabang pud sa panginabuhian. So mao na nga natukod namo ang hingon ani nga negosyo. So unang-una ma'am, nag-register sa amin as a corporation, and then nag-research mi kung sa amo ang product, kung sa ang business model. Kaya ang amo kong business model is a home-based business, and in Canada is very skeptical about direct selling. So avoid jud sila ay na ma'am, very skeptical. Bago ka makapag baligya sa imuhang mga produkto, kinahanglan aprobado siya sa Health Canada, labi na sa atong mga food supplement. Libre baya ang hospitalization dito sa Canada. So kinahanglan ilaha yung ampingan nga ang mga consumers safe mo gamit sa atong mga produkto. Apan sa dihang nigawas ang among approval yun sa federal, ilipay kayo may dili lang kami nga founder kundi ang amo ang mga Leaders. staff, ang among mga leaders nga ana ka namo, ilipay kayo sila. So mao na nga happy kayo mi apan amo ana pong gisugdan diri sa Pilipinas ug kana amo among tutukan karon. Giunsa sab ninyo pag-cope ang mga pagsulay ilabi na sa mga adjustments sa unang mga adlaw o bulan sa Canada? Is ang pinaka-lisod yun no nga among na feel dito sa Canada. Siguro tungod kay Asian ta, Pilipino ta, sumurag ma-feel nato no nga ubos kayo ta sa ilahang level. So bisan pa nga usahay ang ato ang mga kapwa Pilipino, murag dili mo tuod dayon sa ato sa ato ang kapasidad. Apan siguro tungod sa mga tao nga ni tuo kanamo, so murag nalig-on ang ato ang pagtuo nga we can do this, we can succeed. So mo na nga padayon lang. Nakita na mo nga sa kadugayon sa Canada, na-engage mi sa ubang mga businesses, na binagyud mga lahi-lahing culture. So nakita na mo na unsaon pagdala sa ilang negosyo, na dili na to isipon lang ang ato ang kanang negative side, no? So ang challenge gina mo dito ang paglisod na pagpatuo sa tao nga we are really the owner. So we are the developer, we are the founder. So lisod kay na siya ma'am. Naka-survive. Dugay lang yun ma'am. Dugay lang yun siya. Pero patience yun ang kailangan. And para yun ta mo survive. Yeah. Alright. Before mo nagnegosyo sa Canada, unsa ba ang inyong kinabuhi kanang adto dinhi sa Pilipinas? Negosyante na jud mi dili gamay ma'am. Wala mi ni agi gyud, wa ko ni agi panarbaho. Unya nagdako ko nga ang akong ginikanan adunay gamay negosyo. Dugay kami dira sa bangkiruhan, public market akong mama, wholesaler and retailer na sila og isda din sa bangkiruhan. Despite dito pa mi sa Talikod Island, ingon ana na pud amo ang negosyo komprador. Before ning adto Canada, naapod mi tindahan, unya naapod mi pautang.
na agyud mangita magnegosyo gyud. So mong naning kamot jud ko na madala na ko siya. Pero negosyante na pud siya og utok baya ma'am. Dili siya gusto ma-abroad sa una kay business pud ang iyang gusto. But then Yes, tinuod na no, wala gyud ko'y plano nga mo adto og Canada. Siguro tungod sa dunay mga gamay nga kakulian, like for example, failure sa atong partnership sa business. So mo na nga na-encourage nadala jud ko niya no nga muuna ko og Canada apan wala sa ako ang huna-huna nga magnegosyo dito tungod kay ang gusto nako nga makakita ko og maayong trabaho, maayong income. So mo na ang ako ag yung una nga motibo sa una. Sir Alex and Ma'am Janet, basin pwede ninyo nga ma-share ang inyong mga tips sa kapuso viewers nga nagtan-aw sa tuwa karon nga gusto sa venture sa negosyo. ang ako ang tip sa tanan na binagyud na sa laing nasod before ta mo sulod og negosyo, we make sure nga unsa nga negosyo tong sudlan. Ikaduha ana focus. Dili ta pwede sa dili pa masinso atong una ka negosyo. Dili ta pwede mo step na putag ikaduha ikatulo. Maningkamot sa ta nga ang una natong negosyo mo asinso usa ta mag-venture og lain. Ag akong ikadugang no, kinahanglan ato yung bantayan ang integridad nato labi na kung naata sa negosyo. Sa makausap pa, dagan kayong salamat sa pag-share sa inyong istorya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Padayon sa pagtabang ug paghatag og inspirasyon sa uban, pinaagi sa inyong istorya. More power po sa inyo. Daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. Yes! Daghang salamat! Kini ang At Home with GMA Regional TV.